Ang CTTMO gibarugang franchise ang requirements sa fuel subsidy. Ano na kompleto ni tali sa report kasama Radyoman Bien Abanos. TXTC Radyoman Report. Gibarugan karon sa City Traffic and Transport Management Office kung CTTMO nga managlahi ang MTH Yellow Card ug ang prangkisa gikan sa ilang buhatan subay sa gitagan nga fuel subsidy. Mato ni Dr. Chona Advincula, Supervising Transportation Regulation Office Head sa CTTMO, nga ang Yellow Card MTH usa ka ang sa pagkuha sa prangkisa busa lahi ang prangkisa kun motor tricycle operators permit. Among pagpaklaro gihimo tungod adunay mga naglibog pa nga mga driver ug operator. Giklaro sab sa opisyal nga ang makadawat sa fuel subsidy subay sa DSWD guideline mo nga adunay prangkisa apan dili maproblema ang mga naghupot sa Yellow Card permit kun MTH tungod pwede pa nila kining iproseso isip prangkisa tungod able ang ilang buhatan. Nasa iran nga sugod Marso 30, 2026 hantod Marso 31, 2026 mo ang katakda alang sa mga driver nga asikasuhon ang ilang dokumento sa buhatan sa CTTMO alang sa fuel subsidy. Kasi ang requirements sa DSWD is valid or existing franchise. Ang tingog ni Dr. Chona Advincula gikan sa CTTMO. Kasama mo sa Baritag Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Abanos Tatak, Araben.